Ang frontliner nga namatay human mabakunahi sa second dose, nagbilin og suwat sa mga mahal sa kinabuhi sa wa pa siya mamatay. Unsa kay unod sa maong suwat? Atong siren pinagi sa report ni Faye Marie Dumabok. Nakakaplag og duha ka suwat ang inahanog ang kapuyo nga sinuwat ni Sydney Rose Panimdim. Nagtuo sila nga nagsuwat si Sydney samtang nagantos na siya sa hubak nitong Domingo. Sa iyang suwat nga giadres ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Gipadayag ni Sydney ang iyang tinguha nga gusto pang mabuhi aron katagan og kaharuhay sa kinabuhi ang duha niya ka mga anak ug ang iyang mga ginikanan. Isulti pa nga ako nga aron makibaw ko nga unsay sitwasyon. Wala gyud ma'am. Munang wa gyud mi makistorya. Liter na lang ako nakita. Muna ningon ko nga si Sydney oy to amo sa sumbong ni Mama Miri nga napamantayag inahan apa yang anak duha ka buok. Apan nakabsan siyang kinabuhi si Sydney nitong Domingo, duha ka adlaw human mahatagi sa ikaduhang dose sa Sinovac vaccine. Bisan ko dili na gusto ang kabanay ni Sydney nga susihon pang hitabo. Si Mayor Samsam Gulyas ang nitugan nga pabuton gihapon ang resulta sa investigasyon sa Department of Health. Niawag si Mayor Samsam Gulyas sa publiko nga magpabakuna apan gikinahanglang itugan ang matuod nga kahimtang nila sa panlawas. Hinuniyang gitataw nga dili man kini pinugsanay. I think it would be best to wait for the decision and the investigation and the conclusion of the DOH. There is a Talisay, if you want to be vaccinated and you give us your consent to be vaccinated, we will help you. Samtang niduaw ang mayor uban sa opisyal sa City Social Welfare and Services o sa City Health Office sa pamilya ni Sydney kagahapon nga nahimutang sa Barangay Tangki, Dakbayan sa Talisay. Gitunol sa Dakbayan ang financial o food assistance sa kabanay sa namatay. Uban ni John Solon, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.